kwarto o sa tibuok balay, muhayag yun ang balay, no? Si Kristo ang kahayag sa kalibutan. Kay nga naman, kaniadto kung atong balikan ang atong salvation history, mangiob ang kalibutan. Ngano mangiob man, no? Nahibulag man kini sa Dios. Nganong nahimulag ang tao gikan sa Dios, gumikan sa unang sala nga gibuhat sa atong mga unang ginikanan, nga si Adan ug si Eva. Posible gud bro nga kung wa pa to na sila nakasa, karon naataron sa paraiso, no? Pero nakasaman sila na imong close ang langit para kanila. Gipagawas sila sa langit, gipagawas sila sa paraiso o gibutang dinhi sa kalibutan. Ang kalibutan nga wala diha ang Dios o wala di yung wala diha kay naman ang Dios bisig asa. What I mean is ang kalibutan, ang tao nga nahilayo sa Dios imbes kay duol na nangitngit, no? Unya dugay panahon na usab ang Ginoo nagplano unsaon niya pagtubos ang iyahang katawhan, no? Og didto iyahang na plano dugay na nga iyang bugtong anak nga si Jesus iyang ipadala aron sa pagluwas sa kalibutan. Mo na si Jesus ang nadala og kahayag sa kalibutan kay tungod si Jesus usab ang nagpasig-uli kanato balik ngadto sa Amahan. Mo na kita karon kung mamatay ta nya hatagan ta sa grasya sa Ginoo nga mahilangit, maditso na ta sa langit, no? Tungod kay giluwas kita sa atong Ginoo. In other words, Christ is the one who give the light to the world. Kung wala niya ni si Kristo, ang kalibutan nagpabiling ngiob o ngit-ngit gumikan sa sala, no? Nganong kinahanglan pamamuhan ni si Kristo, no? Tungod kay sa akong pagpitok-pitok sa una bro, kaning akong paghinuktok ba? Kanang pwede naman mo ingon ta nga ang Dios kintahay bradumeng nga okay, luwas na mo, pasaylo na mo, balik dire. Wala. Pero kay ang Dios man matod pa sa Salmo, Dios hostisya. So sa to pa ang Dios kinsa ato analyson ha ang logic. Kinsa ang logic ang ato analyson ang situation. Kinsa ang nakasa sa Dios? Tawo. Kinsa ang ginsadan sa tawo? Ang Dios, no? Sa to pa kung maski pag kitang tanang mga tao dinhi sa kalibutan mo ay mobayad ni di pag yun ipaigo. Tungod kay Dios man ang gisad-an. Sa to pa kinahanglan do na usab Dios nga maoy mobayad. Og di lang paigo nga Dios ang mobayad kay wa may sang Dios. Kinahanglan tawo, representative ug usa-usab ka tawo, unod og dugo sa tawo ang mobayad niini ngadto sa Dios. Og way lain nga perpekto nga gasa nga gihatag ang Dios Amahan, si Kristo Jesus, no? That He is a true God and a true man. Dili gyud na mabuwag ang duha niya ka nature kay nahiusa man siya nining gitawag ni Saint Thomas Aquinas og hypostatic union, no? Sa pa nining atong pagpamalandong karon sa kapistahan sa Candelaria. Actually ang gipisahan dayon karon mao ang mahal nga Birhen Maria, ang babae or ang inahan sa kadila, no? Isa ni kadila si Jesus. Ato lang ning explain ha kay tungod kay basin og mahimo ta ba nga manimba lang ta karon kay tungod sa kadila, no? Dili mga igsuon. Samot na karon kay Domingo, ang pinaka-importante nga atong atuon sa simbahan mao ang pagsimba sa Dios. Mayong ng ban nga, simba-simba, nadako baday kaninyo sa imong pagsimba-simba. Nanaghan maganin na imong kontra kanang daghan maganin ganahan nimo, simba-simba pa ka. Mga igsuon, wa na nag-agad, di ko mag-agad ana ko sa pay-ingon. Kung musimba ta makadato pa na, makadato sa kalag, no? O dato man tadaan para na barome kay ngano man, dato man kayo ang atong Dios Amahan nga mo'y naghatag nato sa matagan law. Di ta mag-uol kung unsa ang atong kanon o unsa ba iya mga nigi-providean ang mga langgam o ang mga kaning mga sagbot o mga buwak yang gisaninaan, kita pa ba nga iyahag yung gihatagan o gasa. Ilabi na gipangga gyud ta niya. No mga igsoon mo na karon adlaw gisaulog nato ang kapistahan sa mahal nga Birhen Maria, ang inahan sa kandila nga mao ang kahayag sa kalibutan nga mao si Kristo Jesus. So mga igsoon, niadto ta sa simbahan along dili lang magpabilita kandila, kundi atong dawaton ang kahayag sa kalibutan pinaagi sa santos nga misa diha sa satong santos nga komunyon nga mao si Kristo Jesus ang kahayag sa kalibutan. Nya unsa mo poy atong madala nga kanang mga leksyon karon sa atong pagsaulog karon sa kandila?
no? By the way, ato sang isgutan gamay, kining kandila muhatag man og kahayag. Pero sa tradisyon pa sa una, mga katigulangan ba nga tradisyon, matag na ay kilat bro or na ay bagyo, ilang dagkutan na sa una ng kandilarya nga kandila. O dito magampo sila, no? Mao nay ilahang panguan sa una, pang-abog sa bagyo o sa kilat o tinuod na. Mao gyud nay naandan. Karon daghang mamindita kay daghan ang mga nagpabindita rather abot lang pud sa uban pero nay uban nga tong masulti kay ila kunong taguan kay ug moabot kuno ang 3 days darkness na kuno sila'y manguan, which is tinuod man pod nga na pud tay magamit, no? At least nga kanang kung imo ra bang paminawon ang rito sa kanang kandila, kanang pagbendisyon sa kandila, ilabi na sa kung magpabendisyon bitaw ka Brad Yuli og exercise candle. Ingon dito ha, ang itiman-an nga ningon ang pari diha sa pagampo, ingon nga let be the blessing be so powerful that wherever this will be kept, no, all the adversaries and all the evils will fly away from that place, no? Kuya kayo nga ang pagpanalangin gyud sa mga kandila, no? Except nga maghatag ni ka ng kahayag nato nga mao si Kristo, mao pud ni ang makapahatag og pag-abog sa mga panuway, no? Unya unsa may challenge sa to ani nining atong kasaulugan karon sa Kandilarya. Sama nga si Kristo ang kahayag sa kalibutan, matag panahon nga ato siyang dawaton sa atong kaugalingong lawas ug kalag. Ilabi na diha sa Santos nga Komunyon, atong naambitan ang kahayag ni Kristo dinhi sa ato ang lawas. O gidasi kita o gi-challenge kita karon nga kining kahayag dili lang nato tipigan sa atong kaugalingon lamang. Og matod pa diha sa gisulti sa atong Ginoong Kristo sa Ebanghelyo ni San Mateo, no? Ingon siya nga, let your light shine upon the others so that they will glorify the Lord our God, no? So atong mapadayag kining moong kahayag every time, no, nga kita mubuhat og maayo. Every time nga kita mubuhat sa kabubot-on sa Ginoo. Every time nga kita mosunod sa simbahan o sa atong gobyerno o magbuhat ta og maayo. Every time nga natay tabangan, mudanag ang kahayag ni Kristo, no? Every time nga kita maglikay sa mga kayunan sa pagpakasala, mas gipili nato ang Ginoo, mas nidanag ang siga ni Kristo dinhi sa atong kasing-kasing o sa atong mga kanan. Busa mga igsoon, again, ang atong selebrasyon karon dili lang gyud taman sa kandila, kung dili mga igsoon, it's all about again Jesus. O even karon ganing Brad Dumeng, Brad Yuli o Brad Paul, sa karaan pa, karon ang last day of Christmas, no? Mo na nga ting ako ganina na ay ni great na hog Merry Christmas, no? Sila Father Aljan og si Everjan. Today is kanang the last day of Christmas sa una. Pero liturgically, nag-end ang Christmas season atong pag-Domingo sa pagbautismo sa atong Ginoo, no? So mga igsoon, niining atong pagmaya sa pagkatao sa kalibutan, sa kahayag sa kalibutan, punta ang iyang siga nga atong naambitan pinaagi sa sakramento sa bunyag o pinaagi sa sakramento sa atong pagpangalawat, no? Kining kahayag di lang nato tipigan sa atong kaugalingon or di lang sa atong pamilya, kundi alang sa tanan, ilabi na sa tanan nga nagkinahanglan. Amen. Okay, so arita sa atong topic, naghislot man ta ganina og salvation, no? Kaluwasan, no? Kasagaran ra ba? Daghan gyud ron, Brad Duming, bago naman taga sa ulog sa Bible month, no? Kasagaran na ba hangtod karon daghan gihapon nga mga sikta sa Christian denomination. As of 2018, pila? Ayon sa survey, 80,000 Christian denomination. Karon? Oh, 2018. Unsa nang taon 2025? 2018 pa to, 2025. Last 2012, pila? 40,000. 2018, 80,000. Wala pa upoy nabasa ang article karon pila ang Christian denomination karon 2025. No? Unya, kada usa ka simbahan ra bagyud ani Brad Yuli, moangkon sila nga sila ang tinuod. Kay sila kuno ang nakasunod sa mga gisuwat sa tong Ginoo diha sa Biblia. Unya, naa kuno nila ang tanang kriteria sa kaluwasan, no? Nya makalibog. Wali man ka 80,000 na moingon ni mga kami tinuod asa unsa ko pilian ni Lord, no? Mo na atong isgutan karon. Kinsa man gyud ang sukaranan sa kaluwasan o kamatuoran o unsa man gyud
ang kaluwasan in the Catholic perspective. So karon ato kining hisgutan, mga igsoon, isip pang intro, ang panudlo sa atong santos nga simbahan nga ang pagtubos kanato nga gihimo ni Kristo sa iyang kaugalingong merito, no? Nga pinaagi niya atong kamatayon ni Kristo dito sa krus, nahibalik kanato ang grasya aron makadangat kita sa mga bunga sa pagpanubos ngadto sa tagsa-tagsa. Si Kristo nagtukod og simbahan og iyang gibinlan sa mga sakramento nga mao ang agianan sa maong grasya. Apan ang grasya nga atong nadawat mahimo gihapon kining mawala kanato pinaagi sa atong tinuyuan nga pagbuhat og bugat nga sala o kanang giingon nato og mortal sin. Kinahanglan usab ang pagbuhat og maayo ug ang pagtuman sa mga sugo ni Kristo aron makab-ot ang hingpit nga kaluwasan. O aron ang mga grasya nga niya kanato magpabilin o motubo, kinahanglan gayud ang atong pag-abang or gitawag nato cooperation. Okay. Okay. Kay matod pa sa uban manggod Brad Yule, kanang ilang osas bitaw, one save, always save. Narapan na sila, no? Kanang matod pa si Martin Luther ba, bago pa siya namatay, nisuwat siya sa iyang manghod. Ingon siya manghod nga maski pa kuno og 10,000 times pa kuno siya sa usa ka adlaw mangrip, no? Mahilangit kuno gihapon siya tungod kay iya nang gidawat ang atong Ginoong Hesukristo as his Lord and Savior. Nga asa man ron ang itudlo ba na sa tong Ginoo nga maski pa kun sa panatong pagpakasa kay naluwas na mo, no? Mga igsoon nato kining sultihan kay daghan ang nag-misinterpret nini. Dili lang paigo nga atong dawaton ang atong Ginoong Hesukristo as our Lord and Savior, kinahanglan usab di ay braduming, no? Ang atong kooperasyon aron maidangat nato nining mong grasya sa kaluwasan. Karon ato kining pag-isgutan mga igsoon kauban ning atong mga igsoon dinhi sa lawak. Ari ta mag-una ni Brad Brad Paul ninyo inting. Mayong hapon kanatong tanan mga kaigsunan ko ni Gusto sa mga naminaw karon. So among tanong isbahin sa kaluwasan. So unsa man jud ang kaluwasan mga kaigsunan? Naiuban nga sayon no kayo nga musulti bitaw nga mayon na tuo lang luwas na. Simple ra kayo. Faith alone. Faith alone lang sila ba? Sola fide. Busa mo tuo lang ka ni Kristo, luwas na ka bisan pag magbuhat kag mga di mayo luwas na. So ingana bali pagtulunan mo kaigsunan. So dili ang kaluwasan sa tong Ginoong Kristo makaigsunan daghang requirements. Pero na sa 10 commandments daghan kayo. Gani atong isaysay una ang unsa gyud ang kaluwasan. So ang kaluwasan kinahanglan ang gustong pagtuo og mayong buhat uban sa gugma aron kita maluwas. Sa ato pa dili pagtuo lamang ug dili usab buhat lamang makaigsunan. So dili kay mo pagtuo lang luwas ako buhat lang payo kon ibon pong mga sa Katoliko po ba, bro? Nga, bingon lang nga, magbuhat ruta ka ng maayo, maluwas ita. Yan na, dili, nga na, kaysun na, dyan magkuyog, yun na sa duha. Kumplito, yun na, sama sa, example, kaysunan na, kung matag, kung analogy ka ng pagkaon ba, magluto, tagsunan, lami, pre, o magtimpla, tagpuro asen, na, dyan na, pares, magkaysunan. Ano bang mga sisuning, di ba? Magic sarap. Nga na, ang kaluwasan. Aron tunay nga, magkapot ni mga kaluwasan, naagyo na ang mayong buhat pod o pagtuo nga magkuyog sila. Kaya unay tuyo sa tong Ginoo. Nya karon diya sa Hebreo 11:6 gawas kung dunay pagtuo dili gyud ta makapahimuot sa Dios. Sa to pa iporte ang pagtuo sa kaluwasan apan dili pagtuo lamang. Okay. San Marcos 16:16 ang pagtuo og magpabunyag sa tinuod nga simbahan maluwas. Faith plus baptism equals salvation makigsunan. Sa to pa dili gyud faith alone. Ang tawo nga moingon bahalag bisan unsang relihiyon na maluwas ra gyapon basta maayong binuhatan. Iyang gisupak si Kristo nga moingon nga dili mutuo sa kamatuoran silutan sa Marcos 16:16 o sa Roma 2:8. Gitambog sa impierno ang wala mutuo sa kamatuoran. Tinadayag 21:8. Busa mag-uban gayud ang hustong pagtuo og hustong mga buhat aron ta maluwas. Nga diya sa 2 Pedro 2:1 mga bini nga magtutudlo laglagon sa Dios. 2 Pedro 3:16 ang mutuis sa kasulatan malaglag.
2 Juan 1:9, ang wala mo to sa doktrina o pagtulunan ni Kristo, wala kaniya ang Dios. Nya sa gipadayag 20:10, ang bakakong propeta sa tupa tawo nga nagtudlog sayop nga pagtulunan, gitambok uban sayawa ngadto sa linaw nga kalayo. Ang wala pa makadungog sa kamaturan sa pagtuong Katoliko, bisan kung wala sila'y pagtuo sa simbahan, dili sila sad-an. Kay inosente man sila. Na dili unta sila makasala kung wala pa ako muanay og musulti kanila. Ya sa Juan 15:22. Amahan pasilua sila kay wala sila masayod silang gibuhat. Lucas 23:34. Apan ang tawo nga nakadungog og nahiga na sa kamaturan, apan dili mo dawat ini, dili gayud maluwas makaigsunan. 2 Tesalonica 2:10. Nya importante ang hustong mga buhat usab. Diya sa Santiago 2:14-26, ang pagtuo nga walay may buhat, patay ug dili makaluwas. Ato pa dili kay pagtuo gyud igsunan. So kung unsa man pagtuo nya kay may buhatan, so patay man gina matud pa ni Santiago. Daghan mga basan makaigsunan nga kanang may dili kay pagtuo lang naa gyud mga buhat. Ari sa Santiago 2:22, ang pagtuo paghimpiton pinaagi sa mayong buhat. So dapat sa 1 Pedro 3:21, bunyag makaluwas sa dili pagtuo lamang. So kana bitong magbubunyag ta, buhat man na. Dalon ta sa ginikanan dos pare. Aron madaot na to ang unang sakramento, pero ay lang isipan nga may lakbit man kumaykisunan ba. So dahil sa Mateo 7:21-23, ang nagbuhat sa kabuton samahan mauray makasulod sa ginarian sa langit. Mateo 19:16-17, aron maangkon ang kinabuhing dayon sa langit si Ginoong Hesus mingon, tumana ang mga sugo, dili gayud pagtuo lamang. So dili kay pagtuo na daghan. Example la katong usa ka dato makaigsunan, mingon sa Ginoong Kristo nga magtutudlo unsa mang pagihan nga maangkon ko ang kinabuhing dayon. So guys, gut taw kaluwasan makaigsunan, mingon atong Ginoong Kristo. Ayaw pagpatay, ayaw pangawat, so daghan ginisod tong Ginoo, etc. So mingon man dato nga gibuhat ko ng tanan magtutudlo, mingon atong Ginoong Kristo, napay kuwang nimo. Nya kay dato man lagi ulit nga to og ibaligi ang tanan mong kabtangan og paghatag kadto sa mga kabos. Tawo na? Unya kay sunod ka nako. Unya sunod ka nako. Balik og sunod. Balik sunod ka nako mingon ang atong Ginoong Kristo. Unya karon kay di man lagi mabuhat sa kadato kay sayangan man. Sayangan man siya. Sumurti usam kisunan wa siya katuman adto. Di gyud man ko nang kinabudayon niya. Mingon diha pod makisunan nga pag masayon pa ang paglusot sa kamilyo sa buhok sa dagom. Ingana ang kaluwasan ng tumigsunan dili kay sayon na nga mo mingon ta nga motuo luwas na. Nya diha pa jud sa Mateo 7:13-14. Sa ingon dire makigsunan mingon, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. So wala. So mao kini ang gisupay sa kadaghanan, apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang magkaplag niini. So wala makaigsunan nga dili na to basta-bastahon ug ingon na ta nga mutuo lang luwas na, dili kayo sayuno na to ba. Kay matud sa tong Ginoo nga sigpit ang dalan paingon sa kaluwasan. Yung nagsigpit, lisod jud na malisod. Nya unsa man ang paingon sa kalaglagan, katong ingon ra tuor ko luwas na. Muna simple na kayo nga pagi. Di na mubuhat, kaya di na kurkihanan ang buhat kuno kay luwas na kuno. Kay ilang kutuon rin ng episodos 8. Ya di mo po nila si Jesus sa Jess. Ilinsun na po nila sa Jess. Ako po sa makaibaw nga, kita mubuhat usab kay katong pagluwas sa itong Ginoong Kristo. Di man ito itong buhat mo ito sa itong Ginoo, alang ka na to. So kaya mas itong Ginoo nga kita usab magbuhat po, sama sa iyong gibuhat. So muna magkaigsunan, mo na itong ipambit, kaya na pamusunod. Daghang salamat mo yung hapon. Okay, daghang salamat bro. Arita ni Brad Doming, ang atong katikista gikan sa Cortez. So may hapon sa tanan. So ang atong kaluwasan adunay duha ka ang kaluwasan nga ang atong kaluwasan adunay duha ka matang, kining kaluwasan nga objective o kining kaluwasan nga subjective. So unsa man ning objective, kaning maong kaluwasan si Kristo gayud diha sa episodos 8:9 tungod sa iyang grasya sa Juan 1:17 nga si Kristo nagpakamatay dito sa cross alang sa tanan. Apan kining subjected nga kaluwasan abag sa tawo o mo ni
subjektiba nga nag-abag yun sa tao sa iyang personal nga kinabuhi nga kaluwasan nga kinahanglan siya maningkamot ug mulahutay aron siya maluwas pinaagi sa pagtuman sa nga tanan nga mga balaod ug mga diha sa simbahan. So adunay pito ka ang nga kaluwasan. Ang una mao kining pagtuo atong mabasa sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 8. Ikaduha, paghinulsol. Mao diha mabasa sa 2 Corintos 7:10 nga kining paghinulsol mao kining gitawag diha nato sa sakramento sa pagumpisal. Ikatulo, mao kining pagtuman sa balaod sa sugo sa Dios. So, dili kay sa pagtuo lang paghinulsol aduna usay pagtuman sa sugo sa Dios. Unsa may sugo sa Dios mo ang paghigugma sa imong isikatawo o paghigugma sa tibok nimong kasing-kasing dugo ang Ginoo, paghigugma sa Dios. Ikaupat kining pagkinabuhi sa grasya. Unsa may buot pasabot ning pagkinabuhi sa grasya? Mabasa nato na sa Filipos 4 kapitulo 4 bersikulo 13 nga kinahanglan kita magkinabuhi nga matarong puno sa grasya nga unsang paagiha nga pagtuman sa pito ka sakramento aron puy-an kita sa grasya. O kini ikalima nga ang sa kaluwasan kining pagtiunay sa iglesia kinang dili ka muhawa sa iyong sa simbahan nga gitukod ni Kristo o mubarog gayud ka hantod sa katapusan o kining ikaunom kining pagpaambit. So kinahanglan kita magpaambit sa atong grasya, pagpaambit sa atong nahibaw-an diha sa atong nahibaw-an ng mga talento sa atong kinabuhi diha sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ug ikapito mo ning paglahutay. Kining paglahutay atong mabasa diha sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 13. Busa mo ni ang pito ka ang sa kaluwasan mo nga dili manidali-dali ang kaluwasan, daghan pang pagahimuon nga nato aron kita maluwas. Kay miingon ang Ginoo nga diha sa Kolosas 3:15 gitawag ta sa Dios diha sa usa ka lawas nga mao ang simbahan, kay ang lawas mao man ang simbahan ug ang motaki ni Kristo nagsalikway sa simbahan ug nagsalikway ni Kristo. Busa kung kamo mga katawhan kung atakihon ang simbahan nga gitukod ni Kristo, mausab nga si Kristo usab inyong giatake. Mo nga kung dili kamo mamati sa simbahan, isipon kay mong mga makasasala sa Mateo kapitulo 18:17. Busa masabot kayo mga kaigsunan nga kining kaluwasan malisod nato kung dili kita mulahutay kaning ikapito nga ang kasulat diha sa ang sa kaluwasan. Mo nga masabot kayo nato nga kinahanglan kita magpadayag sa tong tiunay gayud nga aron kita makakab-ot og kaluwasan diha sa paglahutay ning kinabuhi, pag-ampo gayud kita nga makalahutay kita sa mga pagsuway ning kinabuhi sa mga gihatag nga mga pagsuway sa tong Ginoo aron kita maluwas, makapadayon kita mulahutay ra dili nato kutloon atong kinabuhi aron dili kita maadto sa impierno. Mo na kinahanglan kita samtang nay kinabuhi pa, samtang buhi pa kita maningkamot ta sa atong kaluwasan, kay kinahanglan nga maluwas gyud kita kay mao may tumong tuyo sa Ginoo nga aron kita maluwas nga kinahanglan mahigugma kaniya og mohimaya kaniya og mo alagad kaniya. So Brad Yuli, Okay, ayon ni Brad Yuli, kabahin sa pagpaambit sa kabahin sa doktrina sa kaluwasan. Okay, salamat kayo Brad ninyo o Brad Duming. Duha ka ninyo. Kanang giskutan naman yun ninyo ang mga ingredients matud pa sa kaluwasan na ako'y ipaambit. Sakya na to ang giingon nila sa Juan 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whosoever believe in Him shall not perish but have an everlasting life. Sa ito, pagkatong everlasting life mo ito ang goal. Mo ito ang kaputunon. No? Mo na nga, yun ta nga, diha lang ta magsukad
kung saon nato nga makabaton og kaluwasan, no? Kaya na uban mo yun nga maluwas ka gumikan lamang sa ngalan ni Jesus, Jesu Kristo. Ngayon nga ang uban mo yun nga ang simbahan dili makaluwas. Ug daghan pa kaayo ba? Pero ari ato kuno himay-himayon no? Pag ani ni Ginoo sa Kristo dili iyang kabubuton kundi gipadala siya sa samahan. Tungod kay matinumanon siya, misugot siya, nahibaw siya kung sa iyang dangatan dinhi. Panginoon siya nga gihatag ang iyang anak niining kalibutan, naghisgot talaga na kalibutan is the home of the sinners. Matod pa ni mo brad ninyo kanina, ngit-ngit nga kahimtang kining kalibutan na. Mao na ang iyang tumong to rescue or to save the sinners in this world. Okay. Nga karon si Ginoong Jesucristo gusto niya nga lalinon sa Colosas 1:13. Gilali niya kining mga nagpuyo sa kagitgit dan niya ngadto sa kahayag. Nang karon ang iyang gibuhat dinhi sa kalibutan, nagtukod una siya og dapit diin asa man niya ibutang katong iyang gikuha gikan sa mungit-ngit. Unsa iyang gitukod? Ang simbahan. Kini simbahan mo o kini ang iyang training ground aron kung sa dili pa mo adto sa kuan langit, anha diha ugasi ang tanan pagka dautan, anha diha pahayagan niya katong mangit-ngit nga naa sa kalibutan. So mao na nga ang iyang mga linuwas pananglita, no? Yung nga dili kay pananglita. Ang iyang mga linuwas gikan sa kangit-ngit, iyang butang dito sa usa ka kahayag nga mao ang simbahan. Nang karon mao na yung gitawag nga mga pilgrim no? Church. Mga nagpanaw. Kaysa to pa karon ang tanan nga nituo kaniya kay man whosoever believe in him shall not perish. Ang tanan nituo kaniya iyang gibutang dito sa maong simbahan. Nya kini maong simbahan kay mopanaw man mularga man paingon ngadto sa iyang gingharian. Naman mao na nga miyota nga unsaon man pag-adto sa gingharian nga nakita man gyud niya ug unsa ang kahimtang sa kalibutan. So ang iyang giingon aron ang mga tao mahiadto gyud niya ng kahayag niyo siya nga repent. Katubi to no? Katubi nga whosoever believes shall not perish but have an everlasting life. Dili ka makabad-adto sa kinabuhing dayon kung dili ka maginulsol kay naa man gyud kasangit sa kahimtang sa sala. Sa to pa repent matud pa niya and be baptized. Karon ingon ani ang sistema. Unsaon man sa mga tao pag-repent, ingon wala pagkusukuso sa lugar o sa pagpag-ulgol sa banalya. Si Ginoong Jesucristo ni sulti ngadto sa iyang mga naghimo naman siya mga tinuna, nangita naman siya og mga material para sa iyang tukuron simbahan. Ningon siya nga, change your mind. Change your attitude. Change your lifestyle. Tanan change. Kay tanan mao nang ang ag-asa mo ngit-ngit kayo ang inyong kinabuhi, i-change na ninyo. Kunya sa diha nga mag-change na ninyo, pabunyag ka mo. Mao na nga ang simbahan dunay the first initiatory right mo ang simbahan, ang bunyag. Makasud ka sa simbahan, mahimo kang member of the body of Christ or the family of God kung mo undergo ka og initiation nga mo ang baptism. No? O sa to pa sa diha dapita, nahimutang na ang mga linuwas, no? Mo na gingon linuwas diha sa simbahan. Mo na gingon ni Brad Domingo ganina ang magmulahutay. Naa ta sa kahimtang sa kaluwasan apan mulahutay ba? Nagdagan karon sama sa sakyan bitaw nila ni Ginoong Jesucristo nga kanang kato bitaw naglawig na sila. Nga gikuso-kuso og kwan. Ingon ani karon ang simbahan galakaw. Gikuso-kuso sa daghang kay mga atake, gikuso-kuso sa daghang mga problema. Pero sige lang gyapon. Galakaw lang gyapon paingon ato sa gingharian. Nya kanang uban kay abot sa tunga-tunga ng lukso man.
di nalukso kani mga protestante siguro ning mga tawanan nga dili gusto mo ko kay di man makaluwas sa simbahan. Nalukso sila. Nangalumo sila sa nangalumo sila sa ilang ka ignorante. Oh, nangalumo sila kahibaw unsa di ay tuyo ni Ginoong Kristo sa pagkuha niya, sa pag-rescue niya sa mga katawan. Kasi nga dili ta mo sa kaya ng simbahan kay dili makaluwas na. No niya sa may sudlan ni Ginoong Kristo ninyo. Muka mo kabyon mo sa abaga ni Ginoong Kristo dili gipahiluna kita ni Ginoong Kristo diha sa simbahan. Kaya ang simbahan na agitukod niya ang tanan nga makapahinlo kanato gikan sa baptism ngadto sa extreme unction nga kanang paghilo. Mao na nga ang uban tungod kay magtuo ni ana lokso sila. Asa pa man ang kaluwasan na dapita. Wa sila mula hutay sama sa gingon ni Juan. Wa sila mula hutay. Mo na nga mga igsoon, amo lang gi-portray, amo lang gi hulagway kaninyo. Unsa gyud ang uban pang mga gikinahanglan sa kaluwasan nga dili kay miyon lang ta nga murabag straightforward. Kani ba murag miyon nga kuan ba kanang mo ingon na sila nga dili makaluwas kay mo na pero unsay katarungan. Kung gusto ka maluwas, unsa man katarungan pud nimo nga maluwas ka. Sakto ba to mo nga tapag to lang. Whosoever believe in him shall not perish. Pero dunay gibuhat. May si Ginoong Kristo nga repent. Kanang pag-repent buhat ka na. Nasa simbahan. Pag ingon nga repent, mukumpisal man ka. Di ba? Naa sa simbahan na ang kuan kanang gitawag sacrament of reconciliation. So mao ni ang wa nila masabti nga ang Katoliko moingon lang sila nga dili mo mga luwas. Kamo mga naa mo sa kangit. Mo na yun nato nga una murag preempt nila kuan bitaw kag Ginoong Kristo kanang giingon nga katungod ni Ginoong Kristo na dili na ato ang paghukom ang pagkuan ana ato ta pagkamasinugtanon ba mao gyud na ang usa nga makapaluwas ka nato sa Ginoong usay nahitabo sa panahon ni Noe kataw siya for 120 years nga iya giagwanta kuan buang-buang ni si kuan oh mahitabo nga ingana karon ang mga tao dili musud sa simbahan pero ini-close sa door of kanang salvation. Moingon sila nga abliheme mo si Barninyo kay mao may musir. Mo able pa maghamay Jesus I have no right. I have no authority. The angel of the Lord closes the door. O sa may ato problema wala ta meta. So ang pagbasol sakto gyud brad ninyo padome do ka brad ninyo sakto karon nga dunay daghan mga pastors for how many years nga nahimo silang alagad sila kuan nibalik o nibalhin sa Katoliko kay nakaamgo na sila nga the only true church nga maoy kasakyan no nato nga maluwas paingon dito sa kingharian. Brad ninyo ikaw na bahala. Okay, daghang salamat sa atong mga pagpaambit Brad Yuli, Brad Polnenio og si Brad Doming. Ato kining i-summarize. Tinuod yun mga igsuono nga ang unang requirement gyud sa kaluwasan mao ang pagtuo, no? Gibasa ganina ni Brad Paul na yung inting nga Hebreo 11:6 nga it is impossible to please God without faith. Or in other words, walay makapahimuot sa Dios kung walay pagtuo. Apan ang makaluwas nga pagtuo mao ang buhi nga magpagtuo. Buhi busa kinahanglan kining pagtuoha buhi man ubanan kini og maayong buhat. Matod pa diha ni Santiago, no, suwat ni Santiago 2 bersikulo 14 hangtod 26. Ingon si Santiago, mga igsuon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya mga maayong buhat? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Ingon si Santiago, dini ninyo ha. Kundi Santiago, ingon Santiago, dili gayod. Nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat o dili tungod sa pagtuo lamang. Kay ingon nga patay ang lawas nga walay espiritu,
patay usab ang pagtuo kun walay buhat. Kisingon na Santiago. Busa may suon, kinahanglan ang mga maayong buhat alang sa kaluwasan. Tungod kay ang tawo hukman man sumala siyang binuhatan. Asa mabasa? Roma 2:6-7. Kay gantihan sa Dios ang tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Apan, mga igsoon, bisan sa atong pagbuhat og maayo, kinahanglan nga kini inagda sa gugma, no? 1 Corinto 13:2 ingon si San Pablo, bisan mahiyas ako sa pagwali nga dinasig ug makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago, bisan may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapustanan. Busa si San Pablo miingon sa Galacia 5:6, ang importante mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Okay? Kanang giingon nga katong atong dawaton si Jesucristo, nga atong personal Lord and Savior, wala problema, no? Mabasa man na sa Juan 1:12. Wala ka na magpasabot mga igsuon nga ato lang tuuhan si Kristo nga nagpakamatay tungod ug alang kanato. Kundili ang atong pagdawat kaniya naglakip usab kana sa pagdawat sa iyang panudlo tungod kay si Kristo Jesus nagtudlo man og mga pagtulon-an og naghatag og mga sugo nga angay tumanon. Ingon gani siya Badyole sa upas sa nikayab sa langit, Mateo 28:20, tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ingon pod si Jesus diha sa Mateo 7:26, apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili magtuman niini, mahisama siya sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Naglakip usab kini sa atong pagdawat sa simbahan nga gitukod ni Kristo, kay mingon man siya Lucas 10:16, yang gingnan niya mga apostoles, ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako og sa amahan nga nagpadala kanako. Og ang pagpasakop sa iyang santos nga simbahan, requirement gyud nga dunay bunyag. Ingon siya sa upas siya ni kayab sa langit, Marcos 16:16, ang mutuo o ang magpabunyag maluwas, apan ang dili motuo silutan. O ang pagsampit sa ngalan sa Ginoo, Romans 10:13, kinahanglan nga to kining ubanan sa pagtuman sa iyang mga sugo. Kasi ang atong Ginoong Kristo ingon ganing atong Ginoo ha, Mateo 7:21 daghan sung maiguan eh. Ingon siya nga, dili tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Ingon po si Pedro, kinsa naman di ay? Kundili, ingon atong Ginoong Kristo, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tua sa langit. Unsa day kabubuton sa amahan, no? Unsa day kabubuton sa atong Ginoong Kristo? Nagampo baya siya gyud mga igsoon nga amahan nga unta mahiusa sila. So nagampo nga atong Ginoo nga kitang tanan mahiusa diha sa usa ka pagtuo. No? San Juan 10:30 mga igsoon. Diha pa dugang ingon ang atong Ginoo, nganong nagtawag man kamo na kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. Lucas 6:46. Ingon po ng atong Ginoo, ang atong pagtuman sa iyang mga sugo mao ang timaan nga kita nahigugma gyud kaniya. Juan 14:15, kun kamo nahigugma kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. 1 Juan 5:3, kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo o dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Mga igsoon, ang gipasabot usab diha niya ng Efeso 2:8 hangtod sa bersikulo 9, kay matud pa nila nga kining kaluwasan kuno di na kuno angay haguan, kay grasya man kuno ni sa Ginoo, mao kuno yung giingon ni San Pablo atong tinuon. Ang ipasabot diha sa Efeso 2:8-9, wala nato buhata ang maong grasya tungod kay grasya man na sa Dios, ug dili kini pasabot sa grasya nga inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Okay, ari ta mosod atong giisgutan ganina ni Brad Doming ang two types of redemption, katong gitawag og objective redemption ug na gitawag og subjective redemption. Ari ta, ang paghibalik sa grasya nga gitawag natong objective redemption, gumikan kini sa pagtubos ni Kristo nato sa krus.
Okay? Kay ingon dito sa Roma 5:15, kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dakong grasya o ang gasa sa Dios nga mabutunan sa daghang mga tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Jesucristo. Apan wala kini magpasabot mga igsoon nga kun anaa kanato ang grasya, dili natin kita mobuhat. Tungod kay ang grasya mauman ang makapabuhat nato sa kabubuton sa Dios. Di ba? Ina tong gisgutan, Efeso 2:8 hangtod 9. Wa man nila tiwasa sa Jis. Oh, wa ila magikating. Atong lisod sa Jis. Kay kita mga binuhat sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita maayo nga mo'y iyang tuyo alang kanato. Si San Pablo nga nisuwat ini nga kining atong kaluwasan libre gasa gikan sa Dios apan gisumpayan nila adto nga kinahanglan mubuhat gihapon ta og maayo kay maoy kabubuton sa Dios. Ug ang tagsa-tagsa kanato katong gingon ni Banduming ganina kining makadangat sa kinabuhing dayon, redemption subjective redemption, kinahanglan ang atong pag-abag o kooperasyon tungod kay bisan anaa na kita sa kahimtang sa grasya, mamahimo gihapon nato kining usikan, busa or mawala. Busa si San Pablo nag-auhag kanato sa 2 Corintios 6:1. Naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Mabasa usab nato sa yang surat sa Filipos 2:12. Padayon kamo pagpaningkamot uban sa kahadlok o pagtahon aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. Kana. Okay? Maigsoon, ang kasulatan wala gayon magtudlo ni anang absoluto nga kasigurduan sa kaluwasan. Nga nagpasabot, no? Human nato madawat si Kristo nga atong personal nga manluluwas nga siguro na gyud kita malangit. Wala gyud nagitudlo sa Biblia. Ug way sapayan usab nga kun unsa nato ang pagkinabuhi sa moabot nga adlaw. Si San Pablo hinuon nagsulat ngadto sa taga Corinto nga mituo na kang Kristo. 1 Corinto 10:12. Ang naghuna-huna nga siya ligon, magbantay nga dili siya mapukan. Kining mao pahimangno ni San Pablo, wala kini kapuslanan ubos ni anang panudlo nga absoluto nga kasinuduhan. Bisan si San Pablo, wala manigurado siyang kaugalingon. Ingon siya sa 1 Corinto 9:27, gimanso ko ang akong lawas pinaagi sa mga sumbag o gipanton ko kini aron dili ako isalikway human ako mag-auhag sa uban sa pag-apil sa bangga, no? Og siya nagpasidaan kanato nga nagsalig sa ilang pagkatinawag. Atong mabasa diha sa Roma 11:22. Makita nato dinhi ang pagkamaluluy-on og pagka-istrikto sa Dios. Istrikto siya ni atong nangapukan apan maluluy-on kanato or kanimo kung magpabilin ka siyang kaluoy kay kun dili putdon ka usab. So mga igsoon, nagkalami man ang atong topic ko. Wa pa gikuhit na ko ari kay time na ko no. In other words, dili gyud absoluto o wala gyud tay mabasa ni ana nga kung atong dawaton lang si Kristo atong personal Lord and Savior, automatic luwas na ta. No? Importante man ang pagtuo, importante man nga atong pagdawat, pero dawaton usab nato ang iyang pagtudlo inubanan sa atong maayong buhat. Okay? So mga igsoon, nanginaot ta nga kitang tanan nga naminaw karon o kitang tanan nga nagsangyaw sa pulong sa Dios, kahatagan unta kita sa grasya, sa iyang santos nga grasya sa paglahutay aron maambit nato ang kaluwasan ug magmalipayon kita uban kaniya hangtod sa kahangton. Amen. Amen.